So nini nga kabuntagon igsoon atong kalimtan tanan. Atong ipahilon nato kaugalingon maminaw tag pulong sa Ginoo. Manindog ta igsoon. Atong ablihan ang pulong sa Dios diha sa Panultion 22:6. Hisgot ni about sa Father's Day karon about this mga papa. Ang pulong sa Ginoo Panultion o Proverbio 22:6 nagingon din itudloy ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Magampo ta. Amahan mo nga langit nun, ini nga kabuntagon Ginoo, maayo ka ika. Imo no sa mig itudloan sa Diyos nung paagi, nga diin ang mga ginikanan karon, ang mga papa karon, maoy gitagaan o pagtagad sa tibuok, kalibutan, nga diin ang mga papa maoy gihatagan o pagtagad, nga diin mahimong happy. Salamat usab na ikaw ang among papa. Ikaw yun ang example sa tanang Papa, Lord Jesus. Ikaw ang Ginoo nga nagalukat namo aron mi mahimong imong anak. Salamat ining orasa ang imong mga katawhan karon, mosalod ining imong panalangin nga maupulong tudloi mi sa Dios nung paagi aron kami makabaton ug makakaton sa maayong dalan nga among agianan. Dihogi kining ubos nimong alagad nga dili ko manultis kaugalingon kun dili gikan sa imong mando sa kalang Espiritu Santo. Ang tanan niya karon dinhi muuli nga malipayon ug muuli nga gawasnon, muuli madaogon. Sa imong ngalan ang gihalad at ginatugyan ang tanan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Okay? So naay mga butang nga ato makit-an ang papa ingon sa dinhi tudloi ang atong Dios, especially gyud ang atong Ginoo, no? Ang atong Ginoo mo'y nagapanudlo nato. Gitudloan ta sa atong Ginoo unsaon kay kita may gitawag og bata dinhi. No, kita ang mga na anak sa Ginoo, no, kita may mga bata sa Dios. Unsa kunoy gisulti niya dinhi sa unsaon tudloy ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi. Wala bitaw ang papa. Kabantay mo siguro walay papa. Ang bata siguro dali huyang siya. Huyang. Basta walay papa. Huyang. Dayon og ang bata pud nga walay papa, daog-daogon, daog-daogon. Ang bata nga walay ginikanan, bulihon, bulihon. Sawayon kanunay, baho ka, sipunon ka. Nay mga dili bitaw mahadlok ang mubuli. Ano man gawin mo papa mo laban. Pero sa Dios man nga paagi, ang pulong sa Ginoo nagtudlo nga ang ato din kinabuhi dapat matudloan. No ang atong anak ingon ng Kristohanon, kita nga mga ginikanan nga naay Dios, atong itudlo adto sa atong mga bata ang pagkinabuhi nga maayo. Ingon sa dinhi og hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Sa ato ba kanading mga papa nga magsigig yaw-yaw, papa nga magsigig badlong, papa nga magsigig tudlo, dili din na walay bili. Naa din na siya bili. Naa siya bili, nga naman. Kaya ang iyang mahinumduman, katong gitudlo sa iyang papa. O ang iyang papa, nagpakuyog sa iyang anak, do, kuyogin ko do, muha ta lubi. Ikaw mo isulod sa ko, ako'y magsaka. Hinumduman to niya, hantun sa iyang kinabuhi. Kami sa kong papa, nawa, may lubi, oy. Pag siya na po, kuyog na po itong iyang papa. Kuyog na po itong iyang anak. Mangawat na po silang saking. Kaya nga naman, sa iyang gitudlo, puy abdo sa bata. Muna na kamo, kita, ng mga tao sa Ginoo, kung nagani mo'y anak, ang inyong anak, ayaw tawag maldita o bugoy. Ha? Ang atong anak, ikaw yun na itong buutan eh. Kung anak ni mo lalaki, gusto kang mahimong lagi yun siya, ayaw karitisi. Sayop na konsepto. Nagbata pa dahil, gitamnan na niya pagkabugoy. Di gani ko musugot ka mag-aritis o daghan ang akong anak na babae. Yalaki na no, di kong aritisan. Dili yun na to na pugngan.
kanang musulti ta. Nato nang mayoy ma-mention nato sa bayo tumboy. But igsoon sa ilang kanako, dili na siya kahimutan sa Ginoo. No, ayaw na nga, ang imong anak, mahimo siyang bayot, mahimong tumboy. Ayaw, dili mo tang sugot kang ato anak, bahay na siya, maldita na. Kung sa ikaw na rin nagtudlo, karon pilang adlaw, ikaw na magluhod-luhod. Day, maldita na ba kayo ka? Ayaw, amin ba igsoon? No, ato ko nung itudlo, vital roles of a father. Ha? O sa vital roles. O sa siya sa mga example, o sa siya sa mga importanteng katungdanan sa usang amahan, gitawag sa vital, na naman importante ang role sa usang kaginikanan, usang amahan. Mao bitaw ng dunay mga Father's Day, dunay Mother's Day, na naman, adunay mga vital roles matapusan nato. Ako papa, ako asawa mama, na ang lain-lain ng mga roles. Ang papa mangita, ang asawa po, moitig pangumpra. Oh. Ngitag kwarta, ang papa, remit sa asawa. Ang asawa po, mo'y mangumpra. Muhag panapot, mungumprang utan, mungumprang itlog. Oh. Sa mga yun anak na. Oh, sa mga. Ako at tanan. Ako'y mangumpra. Yan siya kay, sige na siya tuon. Mapa ka, mapa. Oh. Pero dili ko inatay. Kay good na po siya. Na mama na to sa iyang mga anak. Pantay mo na siya. Nga di po ko musugot na magpasan ng itlog akong asawa kay bukat bilang kaayo. Biklon. Dito na may vital roles matagos sa nato. Special ba? Doon na ba'y mga ilhanan, mga kaigsunan? Mao'y ilang giuna ang pagtudlo sa ilang mga anak ang unsay buot nila nga mahitabo sa ilang mga anak. Ang itudlo sa ginikanan kanapang insakto yun. Insakto yun. Wala may ginikanan nga. Dong, inigdako ni mo, tulisan ka ha. Wala iya. Kisa mo na yung ginikanan din rin nagtudlo. Mahimo kang kriminal ha. Mahimo kang drug lord. Wala iya. Wala. Wala, oy. Mao ni bata, tudluan ni mo lakaw. Pagka mauna mo lakaw, pagpuyo. Hali ha? Lakaw. Paglakaw na. Masuko na ta. Ikaw, balakan ka ikaw. Di ba? Kamantay mo na. Mga ginikanan, mga papag mama. Kamantay mo. Tuluan ko, mama, papa, pagsulti. Wah, pagsulti na. Agoy kay mo tumba naman po. Ikaw ha? Ikaw ka. Kini break, ini mataa ba? Break, ini kay main mo tabi. Pagsupako na ka sa imong gisulti. Pero ang ginikanan, doon na sila yung mga vital roles. Unsa? Kay maoy ilang giuna ang pagtudlo sa ilang mga anak, ang unsay buot nila nga mahitabo sa ilang mga anak. Tudluan. Tanawa na ko, wala may bata din nga ning nakamao kag sulat ug wa ka tudluin. Kisa may bata din ning genius kayo nga pag 2 years old pa. Naay mga genius ng mga bata pero pipila na din na siguro maayo kay mo sulat na bata din nga maayo kanta katong 4 mubasa na pero wa pa to nagsulat. Awa pa to eskwela. 4 pa to, Chen? Oh, 4 ang edad. Mubasa siya kung sa iyang sulat to, iyang mubasahon. Oh, naasiguro yung nangingunanan ng mga bata. Kinuta nga, kini bright ka ini. Bright ka ini. Ay, natural. Pagsultik. Color. Yellow. Blue. Pagotro. Ako'y hindi naman po matuno. Asag dahi. Ayun o. Galing buguha kayo mata. Tudlo ilang. Kaya naman, naharay, mature na mga putang anak na buhaton niya. Bibilang adlaw, mahimo na ng mayor niya sa Lumisay na. Bibilang adlaw, mahimo na ng kapitan sa Sibugon. Ang itudlo nila una, para diyo na ito sa ilang mga. Tanawar ko ni mga ginikanan. Puhutan kayo, magtudlo sila para diyo sa ilang mga anak. Tudlo sila. Huwag yung ginikanan na. Kaya na niya, kamaura na. Wala ko 1 + 1. Ikaw yan sa
wala. Kabalo, tuli yan, sir. Kabalo. Ngita tagsilingan. Ano tayo mga modjol-modjol dito ka no? Di man kabalo mo di ay. Pag-umol sa mga anak, usaw nila pagtanaw ang kalibutan. O mas makasabot sila sa maayo o dautan. Mao ni ang tudlo sa mga ginikanan. Inaanak na sila mga igsoon. Inikadako na nila, bubuhat sila sa ilang kaugalingong desisyon. Tinuod na, di ba? Pagdako na, sagay na nakidako na. Sa Amerika, pag-abot nilang 18, independent na dayon ba? Puyo na dayon. Si Dindin, ingon si Dindin, 18 ko, matulog ko Amerika. Yan muna kay Amerika, Amerikano mo siya. No? Kay sila dito, ibang anak yun ang sistema. Kita din maupod gihapon. Pero, naalang gihapon ang ginikanan na mugay sa bata. Dili kay pasadahanin mo, pasadahanin mo na ang gihapon. Pero mas maayo tong magdako sila nga naa ang ginikanan na mugiya. Sige, ako, may dako na ko. Ayaw, hindi ka muna kung dili pa ng imong papa. Dili pa ng imong ginikanan. Di ba? Tinuod? Okay. Inidako na nila, bubuhat sila sa ilang kaugalingong desisyon. Kung saan pagkatal, ang uban o ang pagbaton o panabot sa pagpangalagad sa Ginoo. So, doon na sila kinabuhi na kamao na. Si MJ lang, among bukso o pakanta niya, di lagi kong kanta. Siya na rin una-una na mag-practice yung kanta. Wala naman ako itulog kay mag-away mo Iko, pagtuon ba kay nindot kay tingog, liwan mo ka na ko. Sa di lagi ko kay maulaw ko. Sige, mag-ilok ka ng kamot ko. Ayaw yung iilok ng kamot. Himakli. Ayaw. Karon bintahan na. Nga naman, naan na sa dako na desisyon. Kamao na siya kung saan niya paghatol. Ikaduha nga mga butang nagtatak sa mga anak, sa mga balaod sa Ginoo. Mauni ang role sa usa kaginikanan. Igsoon. Ingon ang Deuteronomy Kapitulo 6, versikulo 6 o 7. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod kagihatag ko kaninyo karon. Ang 7, mo siya, itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Mao di ay naay Bible study sa inyong balay. Naibasag pulong sa Ginoo dili kay lumiro kanunay. Paklet. Dili Bible. Isa itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisgote kini kun naa kamo sa inyong balay o kon magpanaw kamo o sa dayon ninyo katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Salamat ikos Ginoo sa youth camp. Ngano naanay mga naagyo ko'y nakit-an mga kalahian, kausaban sa mga young people. Naagyo kas kausaban. Salamat ko aning social media nga nakapahatag ko post sa mga bata karon. Kay ngano man lami sila kinaa sila nakatunan na. Kinahanglan ko nga hisgutan kanunay, hisgutan. So, samtang natanong pa mo, hala basa mo, Bible, aron ang inyong mga anak po, magbasa po na sila Bible mo dako. Pagkakita pa sila nimo. Kita sila nimo nga sige paklipat din. Sundo-sundo mo na sila. Ayaw pakliya itong mga comics. Kuan gid siya o. Girip o. Nabodo. May mga picture din ha. Ayaw pakliya to. Bible may briya. May gitagaan mo Bible. Oo, naghatag tag Bible, pila to kabuk, 20 kapin, 50 siguro to kabuk, ang mubalik, mga 5 na lang. Buka ko ng Bible, tapos protek. Lamig itong gamay. Ang pula-pula ba? Katong pula. Ano mo ito isulong na ng bagot? Sulong burusak. Klaro mo kayo, pastor, magdala akong Bible. Akong Bible, magdala ko, tulog kabuk ka ng akong siganan. Okay, malimtan mo siya, napay duha. Bitaw. Mo na istutan. Tudluan ko na ito itong mga bata. Muni ang tatag mga kaisunan. Tatag ni sa pagpangalagad kanto sa Ginoo. Ikatulo, nagatiman sa mga anak. Muni papa. Tinuod ba ni? Nagatiman na ito mga anak. Pasadayan na. Ikaw rin magbilang niya. Ikaw rin tagaburo sa anak. Di ba? Ang papa, inighilak sa bata. Ay, bumata, utaw, gatas. Muni papa. Malakias 4:6. O sige ngon. Basa puyok ta. Hiusahon niya ang mga
mga ginikanan o ang mga anak aron dili ulaglagon ang inyong nasod. So kinahanglan ko no, mahiusap ka, no? Mahiusap ka. Diha gyud sa Diyos nga paagi. Kay mao ra ni paagi nga di makatabang nato sa pagpangalagad kadto sa Ginoo. Kinahanglan ko no mahiusap, no? Ikaw pa nagdisiplina sa ilang mga anak. Tinuod ba kani? Ayaw po nali mong anak kay DSWD. Di ba? Dili pwedeng bunalan. Dili pwedeng Di pwedeng kasabaan. Sa Amerika, dili pwede sila manasaba dito. Kaya mag-dial din sila 911 na siguro na. Suwito kay mga bata dito. Kahit manasaba ka dito, bunal-bunal ka dito, mag-dial din sila 911. Muanha na yun, matres ka. Tuon na yun ka. Tresohon yun dito. Wailoy-loy sila dito. Dili sa tuwa, natay freedom. Natay kagawasan. Ayaw lang isulod og sako. Ayaw lang isulod og sako o pasuhan. Sa una man na, mga torture sa unang mga bata. Kuro-kuro, makakita na ganit. Sit-sit palang daan. Sa bro. Naagitingog na madunggan ako sa una. Si Mimi o si Biboy, magdula sila. Di kayo madungo. Muulit din sila. Haman mo. Tawag me. Ang ilang mama nagtawag. Amo si Junjun magkapot ka mao ka na? Di ko kabalo. Hinay sa katanan. Pero madunggan. Basin og naay silid dito na ulan. Og dili ulit tayo. Pero kita, naiuban ng mga tao, and then ulit na! Unyak na! Di ba? Tayo na bata na, di sa pagdako kay kagtingo, di ka masabdan. Dili mo ulit na yun. Pero, hinay sa katanan, logos madunggan, pero madunggan sa gitawa. Hindi, ulit na! Gaganda yun si Mimi. Iyak ka na si Biboy kay hinay rin si Biboy. Sunod naman ni Mimi. Mimi, usukin mo na agad. Usukin mo na agad ito. Diyan, gokda na ni Sulay na si Mimi. Ito. Mimi mo na yung nakita. Mimi mo gana sintro gali. Ito na. Ito na yung mga tao nga nana ka. Hinay mga tao. Badunggan na yun. No? Dapat mga tao nga, hadlok mo tubag to sa iyo. Lido! Mabunalan magtuwa dito tubag. Pero sa ngalan sa Ginoo, kinahanglan na disiplina na to atong mga anak. No? Dili kay bunalan ni mo maayo. Nabi ito'y pamilya nga tungod sa pandemya karon. Iyang ipatay iyang pamilya. Ipandugdog niyang martilyo. Asawa, anak. Dahil siya po naghipo. Wala'y Ginoo. Kaya nga'y Ginoo, makontrol ka sa Ginoo. Makontrol yun ang tao pag udangog sa Ginoo. Wala nga dihan dito sa Ginoo. Kinahan-kining ang saktong ginikanan. Magdisiplina. Palihog sa kong balik. Ingon siya, kung dili mo disgastigohon ang imong anak, wala mo siya mahala. Sa ato pa di ay kinahanglan di ay doon na gyo'y pagdisiplina. Dili kay palangka kayo, ay yaw, bunalin na. Nabi tayo mga ginikanan ng mulapan po. Inipiti. Pero may mong nagimanan. So isa na bata. Anak tayo. Ikaw mo, bugo ay ka. Anak tayo. Mag-away sila. Ang bata hinungkan. Ang bata po labanan ko na kung mama di ay. O ang mama po'y mula, papa po'y mulapan. Labanan di ko ni mama. Agoy ang lola po'y mulapan ng lolo. Labanan di ko lolo. Pinagbunan ng lolo. Nga naman, kita na ginikanan, kitaghaan kas katungod pagdisiplina sa itong anak. Hey! Kinahanglan, huwag maglabot-labot! Huwag mag-apil-apil pag ikaw magdisiplina. Ayaw mo. Gaan! Disiplinahon, oy! Huwag yung apil-apil pag ikaw ginikanan. Nga naman, mamatay mong lulog-lula, mamatay mong kamong tigulang na, mga apuhan. Mamatay na sila. Kanang bata, kuyog mo kanunay, bata pa pala.
magdako sila. Ug naay mag-apil-apil. Akong papa nang apil-apil atong gibunalan na ko si Kissing. Sa kayo bunalan ng bata? Oh, si Kissing, si Bigard. Parehas mo lang mo. Ang sagot. Gibunalan ako. Ningon ako papa nga. Alam mo gibunalan ng bata? Alam mo nili bunalan din nga. Ako may ama. Bunalan ako siya. Ni apil. Akong gikasaban. Ayaw pa apil. Ako ning anak. Suko ka siya na ako. Ay, bunalan ka naman eh. Ikugos na niya. Patlangga ka niya. Ikugos niya. Kung ayaw kugos na na. Awagin siya ka. Ako may aman. Niya karon, kung dili na ko nidisiplinan, ako pa, namatay na. Wala mo laban niya. Lagi. Kana ako sakto na. Kining Diyos nang napaagi. Sakto ni. Disiplinahon na to. Ayaw abo sa record. Ay, disiplinahon gidi. Karon ka. Ay, parang sakto. Sulti, dahil naipiti. Di ba? Gawantay mo na? Naipiti. Sulti, tulong ka to, Cobra. Ayaw po kapila ng nawong, kahit klaro kayo ng DSWD. Paaragot. Anak ko na, kabagay, kikip na mo. Ay, ato bang yun sa mga dong. Anong nawong ibulalan? Labahag ko gina. Medikal. Napreso na ka. Kung saan nagkaroon kong anak, ibunalan akong nawong. Wala na ka. Disiplinahon sa Diyos ng paagi, sortihan, pition. Ano lang, ha? Hinaya lang. Huwag na po na po kayo. Ayaw na po pitian lang o sili. Istoryahan. Hubunik bagus. Okay. Malisa. Kung dili man kanistigoon, ang imong anak, wala mo siyang halak. Apan, kung gihigugma mo siya, imo siyang pantono. Muna'y ginikanan, muna'y papa. Role ni siya, vital roles ni sa usa ka papa. Okay, kanima, nagdasig sa ilang mga anak, tigdasig. Tigdasig sila mga anak, dili tigdiskurahe. Tigdasig ang papa. 1 Thessalonica 2:11 ngadto sa 12, sorry. Nasayod ka mo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. 12. Gidasig namo kamo gilipay o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimuot sa Dios kinsa maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian o himaya. Mauni ang role sa usa ka amahan, tigdasig. Simpata. Example yun na siya. Simpata ron ha, pag-andam mo si Nina, naakay si Nina, nag-iandam na. Paalot ha. Paalot. Ayun, kanang gwapo dito kanong na skin mo. No? Ilis. Sakto na ilis. No? Lalaki, magsuot o pang lalaki. Badlungo na to, i-guard sa sila nga dili pa ko. Hoy, dili nga ni magtato-tato ha. Dili magtato-tato. Kay Bible lang sulti akong giwali ang tumiyagi. Diba? Dili pwedeng bulingan. Ang atong lawas o tato. Gisulti nis Biblia. Dili pwede. Asa itong napita? Ato dito. Dili pwede. Ikaw nung. Ayaw sa. Ikaw nung. Nangulo sa pagpangalagad sa Ginoo. Muni Father. Muni Papa. Mangulo daw sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili mangulo binugoy. Ay, para makasapi taron, pagdinig man, palitan braha. Upato na to, upat kalamisa gamon. Ikaw ay TikTok. Dili mangulo anak ng mga paagi. Ikaw tigtagay, ikaw runner, ikaw gunner. Nagkutira ko nito. O manigarilyo ka, ayaw subua ang imong anak pagpadagkot sa imong sigarilyo. Kay mahinay-hinay siya, mahimo na po siya manigarilyo.
naa din is biyaso na istorya din nga naggamay bata natingala ang papa. Nag-aso-aso na ang gamay niyang anak. Naniganilyo na niya. Nadiya. Silingan nila. Ingan na lang nila kaya maglibong. Ingon ang Hosea 24:15, kung dili ka mo andam sa panalagad kaniya, pagpili karong adlaw, kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Diyos-Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia, o ang mga Diyos-Diyos ba sa mga Amorihanon dili sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alam kanako og sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Ingon siya, alam nako og ang akong pamilya mag-alagad kami ngadto sa Ginoo. Sumaog yun ay maayong butang sa usa ka ginikanan na mahimo siyang role model ngadto sa iyang mga anak. Ang papa mo ay musimba una, manimba tarong Domingo. Siya may mag-guide pa. Siya mo'y leader. So kamo mga papa, salamat kayo sa Ginoo. No, pila to ka papa din usa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito. Pito ra yun, no? Pito ra. Sa buntag lang na, sa first lang na, sa unya, daghan itong papa, no? Daghan, no? Mga 20, happy 30, oh. So, daghan kay papa. So, encourage na to, ang mga papa, nagawas na itong na yung mga papa, wala din hidayon, na nagbaho, okay na kayo. Okay na kayo. Pero, dapat kinunta nga mahimog yung model ang usa ka papa. I-encourage, igdala, niya katong mga batanon karon nga nanay, dala po nga, kami nga mahimong asawa, ikaw na po dahil mahimong example. Naadong mo'y anak, imo po dahil dahil ng mga lagan sa Ginoo, simbang at sa Ginoo. Kapito, nagsapnay sa iyang mga anak. Sapnay. Grabe, no? Grabe ganing papa. Papa, kabantay mo, nga pag ang inumdum yung gusto kong mga anak kanihan to, sa gagmay pa ni kayo sila, si Bigirl yun, kasi Bigirl may dugay kayo, no? 8 man siya, nga 8 years, usa na sundan. Kina si Bigirl, matulog din sa kundungan. Magsakit iyang tiyan, ako lang itapion sa kong tiyan. Mawala ang sakit sa tiyan. Inanak mi ka, dugtong o pusod ba? Ano bang sumpay din ang among kinabuhi? Ako siyang, magsakit, butan. Nabi daw, kaplasan na nato, no? Ako lang ibutan sa kong tiyan. Paupo na ko siya. Anak, abot, wala po tayo wala po tayo ako ang pamaagi. Maulian siya. Tulog na yun. Kautot-utot na yun. O, ulian. Maulian din siya. Mura na yung among, mura bitaw, pala, piling na ko, kontento na ko adtong nga pamaagi. Nga, makahatag. Diyo to na namin, 1:29 ngatos 30. Ingon sa Dinos 29, ito siya, unyang gingnan ko kamo, ayaw kahadlok kanila. 30. Ang Ginoo nga inyong Dios mo'y mangulo o makigaaway alang kaninyo sama sa iyang gibuhat dito sa Ehipto. 31. O dito sa kamingawan, nasaksihan ninyo nga gipanalipdan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sama sa usa ka tawo nga nagkugos sa iyang anak. Gibuhat niya kini sa tibuok ninyong panaw hangtod na miabot kamo niining dapita. Kumpiyansa bigay din bata basta papa may magugos. Pantay mo anak. Nga ang bata gani nga lugos matulog, kugos sa gani. Dayon kanang galing sa ana ba? Kanang lingga dito sa usa ka ginikanan, matulog dayon ang bata. Mao po na diha sa presensya sa Ginoo. Kita mga kaigsunon, kumpiyansa ka. Pag musali ka na kay problema, na kay mga kabalakan, na kay kahadlok, pag musali ka na tos Ginoo, kay ang atong Dios mga kaigsunan, siya mo ay kanunay nagsapnay nimo. Di ka maunsa. Na virus, na problema, na kagubot karon, na kagutom karon, na pandemya karon, wa kay kwarta, wa siguro kay bugas, wa siguro kay pagkaon. Igsoon sa ilang ko, pag usalig ka sa Ginoo, gisapnay ka kanunay sa Ginoo. Kita na wala kasagot ba? Kita na wala naka-experience siguro. Kita na siguro wala kabantay. Kanunay di kang gigugos Ginoo. Amen? Gigugos ta sa Ginoo. Si Jesus Christ man yun ang pinaka-example sa tanang papa. Kaya ang iyang trabaho, grabe kayo. No, grabe ang iyang pamuhat sa atong kinabuhi. Mausap ta. Kami mga kanabang inunan nato nga mura lami o kanabang masterpiece nga ginagama sa Ginoo, espesyal sa ginama sa Dios.
inana lang, nag-reflect lang na sa kinabuhi mo ni Jesus kung sa ka-powerful ka ng Diyos. Katapusan, ingon ang panultiyon, 3:11-12, anak, kung patunon ka mo ba ni? Anak, kung patunon ka mo sa Ginoo, hatagi kinig igong kabugaton o ayaw wada ang inyong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Mao ni ang pamaagi sa Ginoo. Kita badlongon ta sa Ginoo. Si piyata, kabantay mo, pag masipiyat ka, nahilata, na ada yung problema, na sakit. Kana siya mga pagkanto na sa Ginoo. Kita lang dili ka bantay. Dili ta bantay. Pag naagaling nga may kunana nga mga sistema, ituyog dayon ang i-advance mo na una or ibalik nimo ba asa ko dapitan sa iyo sipyat ko dinhi Lord sa iyo ako Ginoo wala ko nakabuhat nimo nabito tayo usay ko na saad wala na to mabuhat kana siya nga paagi pantungon ta sa Ginoo daghang kag balatian daghang kag sakit daghang kag problema unya pag usampit ka sa Ginoo tingnan di arabi ay ang paagi tudluan dayon ta pero kung dili ka mo tawag sa Ginoo di ka makakaton nganuman kay wala pa kami sampit sa nagpanto nimo. No, parawan yung anak, masayo, yung badlungon. Kasi, may nga nasa, pakutanon po din mo. Ako silang disiplinan, ako silang bunalan, ako silang bakuson. Si MJ yun, bakuson ako, wako kasabot, di ay kasakit, di kayo itlog. Dito tos katipa, sa katipa man ito nahitabo, nang labay sa itong mga tao, nadagma siya ba? Nang labay sa itong mga tao, nga naglantaw dito, kaya nagatawa man. Kaya kay, yung may mataan lagi. Dito, atong time di ay sakit yung itlog. Kunya aburido kayo yung utok kay sakit yung itlog. Katawan siya. Gipanglabay niya itong mga tao nga naas basketbulan. Ako gipunanan. Ako sa gipangutana. Kung saan may problema niyo mo? Pag uli din ni kay naaman sa habol. Naman yung habol ang karon. Ato-ato lang eh. Nana sa habol. Nga bago karon. Bago sa una, daan na ron. Abot, kinala naman siguro na gihapon na ng bag. Dala niya nino. Daan na sa isa man, mura na iyang tamban. Sakit sa ngipon, sakit sa itlog niya. Mura to iyang sleeping tablets ba? Makatulog siya. Ulihan siya pag makasikot siya to. Dito na ko nasabtan, ganaan dahil siya problema. Sa time na nga, giato na naman sa doktor, inidako iyang itlog din sa gabaw. Dito na po ako, nagsugod ko konsensya, nanong ako sa ngimunanan. Wa ko kasabot, yan natin siya problema. Kabantay mo itong bata, bitong magdagandagan din nga murag way tag-iyak. Nga karon nagpuyo na. Bantay mo to. Nga bisan ka ng, ay nani yung gislutin ng ngalan, kay Fred kayo na. Kabalo din na siya. Nga, bisan lingkuranan bubon. Malingkuranan, mga file sa lingkuranan, hindi mo mabadlong, hindi mo masulti. Naa dito siya problema. Wa lang nato nasabti, atong time nga naa siya problema. Karon, historiador, ng amigo, break yun siya. Break yun. Naulian siya, kinaadi siya, anak ka. Yan, karon kinaulian naman siya. Ulian na siya, magpuyo na siya. Mabadlong na po niya. Imo na siyang sultihan, dili na siya bito pa rin sa una nga, di kasabot yun. Murag, mag-anak ko kanong akan niya makasabot. Karon makasabot na. Kasabot na, buota na, puyo na. Kaya naa di sila problema. Kung naa po na sa atong mga anak, ako lang nang i-review gamay, nanuman. Kaya naa di ay problema, na dili na ito bantayan, nga makabantay ka niya lang, nga bubuyon din siya, di siya kasabot, kaya naa siya problema. Nasa problema. Si MJ, mo ito yung problema. Pagkabot ng 5 years old, nawala yung problema. 6. Ang 6 to? Pagkabot ng size, pagkabot ng city, wala na. Dili na siya masuko, dili na siya suko kayo sa kanunay yung mama. Sige silang away. Dili kayo sila amigo. Hindi tinod na. Tinod na. Pagkawala ato, amigo na sila. Sige na siya galugi siyang mama. Sige na siya kiss. Karon gali mo, sabak man na, suko ko rin yung manghod, kapil-apil diha ko yan, ako na po na anak. Lagi, suko na siya, kanabang, aming ko na, di na sa puton, kanabang mo sa diha, maupon niya po. Ayaw na. So, naayaw na siya. So, pag wala pa rin ayaw, ay, libot-libot na ron, di man imutok pandemik, di imutok mas. Pero karon magmas na. Bright mo ni kayo, na pulis.
na mo dapat nagdali. Lagi. Biyaan bitaw ni kung nagdisulti ninyo. Diha bitaw puro listening active. Sulod sa gitoy. Kamao man. Kamao. Right, right. Lagi. So para mabadlongon yun na to, kay kung badlongon sa Ginoo katong iyang mga gimahal, sama sa pagbadlong sa amahan, badlongon sa amahan ang iyang anak na iyang pasigan. Badlongon yun, alam, proud niya kay ka nga imong anak buotan. Ay, kung ina, nga ang imong anak hinumbag. Ako anak na? Proud kay ka. Dili proud ang Kristohan ng anak ko. So maulaw ta. Pero pag buotan gani, nalagad sa Ginoo, o nagdasig kay sa Ginoo, proud kay ka. Kamabot, proud kay mo. Ang Ginoo, proud kay ninyo. Ikapanulti yung ka. Mao ni ako mga anak dito sa Pildaga. Buotan kayo. Pagpasuoton ng Christmas, magsuot yun. Dili palaagon, dili po mulaan. Mao ni ang ako mga anak buotan. Igsuon, ikaw palangga sa Ginoo. Ikaw ni akaroon natin mga espesyal na mga talento. Lain-lain siguro tang mga kinaiyan, lain-lain siguro tang mga batasan, pero igsoon hinulungi, palangga kay ka sa Diyos. Espesyal kay ka sa Ginoo. Labaw sa tanan sa mga papa karon na nay-adinhi, Happy Father's Day. O niya, tudluin mo anak. Tudluin, ayaw di pagkundang, tudlo sa imong anak. Sahay, ang imong anak, masuko na lang nimo. Ayaw pagkundang. Samtang buhi pata, tudluin imong anak. Tudluin mo anak. Akong anak, dako naman eh. Pero kanunay yung mga coach niya. Kita may mga coach. Kita may mga coach. Ang atong director ang atong Diyos. Usahin lang ng mga anak, dili makasabot o dako na sila. Pero sabtag maayo ninyo, wala ni. Wala. Naa ang Diyos. Wala pang Ginoo, wala pang tanan din.